Sa silingang lalawigan sa Bohol, may reklamo sa ang konsumidor sa padayong pagsaka sa presyo sa bugas. Bisan ang lalawigan giilang ang usa ka rice bowl sa tunga-tungang Kabisayan. Nabalaka usab ang mga rice retailer sa lalawigan. Ang price ceiling ipatuman sugurugma. Mabot na sa upat kay gayon ang pagsaka sa presyo sa bugas. Humay sa Bohol gikan sa 2 ngadto na sa 4 pesos. Sa pipila ka may merkado sa Tagbilaran City, 46 pesos ang labing baratong presyo sa bugas, samtang ang uban may presyo gikan sa 57 pesos hangtod na sa 60 pesos matag kilo. Tag 54 pesos usab ngadto sa 65 pesos matag kilo ang locally produced regular milled rice, samtang ang local milled rice tag 54 pesos ngadto sa 60 pesos matag kilo. Samtang local premium rice mo presyo gikan sa 55 pesos hangtod na sa 57 pesos ang matag kilo. Samtang special rice mo presyo gikan 50 ngadto 57 pesos ang matag kilo. Nabalaga karon ang mga rice traders sa price ceiling tungod kay ang bugas ilang gipalit man sa mas taas na daan nga presyo. Sa pamayahong mahimo mahal pero para na din ho kaya mo palit. Grabe na itong kamahal. Kasalig lang pensyon niya ang pensyon. Gamay na kayo kaya ko sa among trabaho mga pamilya.